Minsan mo yung ano, hindi naman. Kanya nagtira na. Kuya, tag-resak ka niya. Pinag-cover up ka. Ito'y aji balay ni Kwan. Haan, jay na eh. Haan mo ipapilay. Di dyan! Ni, apay, ito'y ti balay ni Kwan. Napangakatan. Hampay nga raw. Ijay, ijay, balay na. Mangangot ko na eh. Dati Kwan, aso. Maday, mabantay ngamin ha. Napangakatan. Hampay, basta. Nagpiksa ti Kwan. Mabantay ngamin. Hindi na. Hindi ako. Bahala ka. Hindi. Kuya na kami, girl, kuya. Baka kamahan na kami ang So, iso aji na, ini sila may aji na. Magpo. Apo. Bumbag nga ang daw yan po. Apo. Apa? Nanay! Dol, masya kami man si balay ay daw. Ay, ganun po. Kapitay mo pa lang ah. Ay, sakto. Sayog ka pa eh. Minsan mo yung ano, hindi naman. Kanya nagtira na. Kuya, tag-resak ka niya. Pinag-cover up ka. Ate na, kape yan yun. To. Kiwarang pa yata ata baka hindi mo madipay na halo aja asukar na rin. Ay, sige. Yaman na kay Don. Nagsampit na talaga ti Kuya. Sinamit garaw. Masaya mo siya eh. Ang bastos-pasan minsan sa pa. Kung nagsabit na raw. Ay, kasi yan. Gagaya nga itakapay, so nga pudutin ka saan. Pudutin na. Ay, Apa naman nga eh. apay, bakit na kapay? Malay, pudutin na. Naman pa lagpakin. Apa pa naman? Sumo ilahan niya. Sumilagaya. Sumo ilahan Hindi niya. bagbaga ah. Buna na ata kwa. Hindi bagbaga. Babaan mo sa na na ubraan na. Ano ba ni? umubra. Kailangan mo ubraan lang. Awanin, boy bagkatay. Boy bagkat na eh. Oo na, api sa bala ati marikrik na. Api sa bala sama dyan painom na ni Miss Sinam. Ay! Pekas jay. Nay. Delikado. Pingay. Mading na talaga. Kaya man nakaraman tayo. Pekas jay, painom na kanya. Naggalas. Nay, pingay. Maday. Nay. Hapay. Buburay na yun eh. Ay, buburay na bulbagkat na eh. Maday na sa amin tayo. Ano? Maday buburay na na eh. Kabil ni Idol Miss Sinamit siya. Ano kayo tabi na? Robos. Apo, una yun. Mading na talaga. Mading na talaga. Unay. Mading na talaga. Nay. Unay. Mading na talaga. Kapay na namang mangyari kanya ka. Unay. Unay. Mading na talaga, asin pa inom da kanya. Mading na talaga. Mading na talaga. Mading na talaga asin pakapita kanya.
Mali nga talaga yung pagkapay ni Miss Nanay. Oh. Mali nga talaga. Ni, pwede ka tao eh. Pagkapunog na rin din eh. Nakita ka niya mabramit ta. Pinakapida nga rin kay Jack. Amo no, matansya aja yung pakapida kanya. Kat, Intan, nagawit ka. ada pa pa nag-garad, Jet! Intan, maday. Maday.